Gidaig sa usa ka Japanese official ang gihimong lakang sa Mandaue City, labi na ang pagtabang sa environment o kalikupan. Kaganiha gi-inspeksyon niya kang kaniadto dam site sa syudad nga nahimo na karong parke nining panahona. Ang report ni Nico Serino. Gipangunayan sa Consul General sa Japan dinhi sa Sugbo, Kawasaki Toshihide, ang pagsusi kaganiha sa Barangay Umapad. Gitan-aw niya ang Mandaue Green Eco Learning Park nga kaniadto mao ang labayanan sa basura sa Dakbayan. Gidaig niya ang transformation sa dapit sukad kini gisirad-an sa pagka-dump site ug ang itsura niini karon. Nahimo na kini nga parke ang maong lugar, may garden nga giugmad ug pipila ka edipisyo. To find out some area of cooperation in the future to make development of the city and then Metro Cebu in beautiful and then very efficient ways. Sa tigom nila tali kang Mayor Jonas Cortez gipasalig sa konsul ang padayon nga pag-abag sa ilang gobyerno sa mga proyekto dinhi sa Sugbo. Gibutyag sa mayor makapila ka higayon na sabsilangan na imbitar sa Yokohama City aron makakat-on sa mga pamaagi didto. Lakip matud pa sa ilang mga nakatunan na apply sa Eco Learning Park. Naghantag na dawat, naghantag na kuan sa nakatunan sa unya sa tinud-an lang bahin sa atong waste management gitabangan kita sa JICA bahin sa pagkuan aning atong plan sa closure. Usasab sa gihimug-atan kaganiha ang Japanese technology nga gi-adopt sa Mandaue City sa waste recycling facility kundiin ang mga plastics, papel, styrofoam, fabric ug uban pa giproseso aron mamahimong fluff fuel upang sugnod sa mga dagkong power plants. Nangita tagpaagi nga malesen ang volume sa atong basura. Kay we're paying kanang tons per ton ang atong kuan sa atong disposal sa atong residual. So can you imagine pila ang recyclables ang volume nga mao nga kuan unya makatabang sa tas environment. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.